Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Kini ako armas. Dadun ko nabisig asa ko. Mao kini ang saksi sa kong pagkatautan. Pero kina na magkabawi ko sa usahan ni Jessa. Kinahanglan yun. Sa may akong buhaton ini. Dili ko kanahangutan na ako ni Alex. Dili sa bahimo nga budangop ko sa kapulisan. Kay nahibaw ko nga mo sa mutang kawal si Alex. Ako nakahimo siya sa pagpatay kang Bob. Huwag katarungan nga dili siya makahimo sa pagpatay ng lain. Nako, ni Mama, o ni bisan kinsa nga iyang kalagutan. Tinuod gitingali ang ilang giingon. Nga kung ipakataw kang di malas, mamatay kang di malas. Oh, Alex? Siga na yung mata nga nakita natin. Halo ka na ko, no? Nganong niya ka? Unsay isugo nimo? Nganon na, Jessa. Di na lang yung ko makadool ni mo, ha? Asawa ta ka. Huwag laigos gawas kayo mong ipalayas, Carla. Nahibaw na ko karon. Nahibaw na ko nganong naglagot kang Carla. Ugwa ka maglago sa unang babae nga gidan ako din eh. Kailan mo, Carla? Amiga ni mo siya, diba? Gusto. Nainom-dom ako. Kamu ang magsulti kung doon namin sa buta si Emilio. Mao nga naglagot ka nga siya nagkaroon ng akong kabit. Maura ba na ituyo nimo? May lain pa. Kung mag-inom ka, adto na lang sa gawas. Hos? Di mayo na mo siltihan na. Bana ko ni mo niya imo kong abugos pagpagawas. Mupahuway ko, Alex. Sakit pa kay nga akong naong. Di lagi mahimo nga diktahan ko, Jessa. Kaya ko ang diktador din eh. Sabot ka? Pero pait lang kayo. Nga sa akong kadiktador. Luiban ko sa kong asawa. Mahimo pag di ka na maghiskot ni Bob. Patay na siya! Gipatay na ni mo siya! Angay ka na matagbaw! Hili ka pa makatagong sekreto si Mbana, Jessa? Ha? Kasal ka. Ingrande ang atong kasal. Nalimot ka. Unya, dili ka makatago sa kong sekreto, ha? Shhh! Buhian ako imong baba. Pero ayaw nang isinggit ang akong sakit. Tingali sa maran. Tulad sa amunya ka ng pikas mong aping. Kana. May pagmuhilak na lang ka. Kaisadaan ka man. Kundatan kang pagkaasawa. Alex, ubog ka na! Gawas na! Niya na. Walay ko'y lingaw si Gawas. Ang ahang masamo si Mama ang kalinguan kong istorya nga wa man to'y lami.
Gawas pa. Doon na pa ko ipangutana ni mo. Isa ka na, Alex. Sa diyang giyagkan kang baba. Nganahan ka? Ayaw na lagi puti ang nangamatay na Alex. Mahimo pa! Tumayan ako! Dili ko makatug nga magununa nga gihagkan kag laing laki. Bisag unsaon akong amang mga kong kagalingon nga kalimtan akong nakita sa CCTV kamera, di na yun ni mapapasa ko una. Natataka ni Jessa. Kailangan mapapas ni. Musa tubag ako sinuod kong giganahan ka ba sa ni Bob, ha? Wa ko ganay! Way lami na kabati ka! Way lami! Ha! Di ko mo to! Alex! Parehas mong tanang mga babae. Kung malipat mo yung mga lalaki, magpahikapin mo slain, magpahawak mo slain sama ni Lirma! Lerma! Ang salbahis kong unang asawa. Yatag na ko niya ang tanang makalipay niya. Nga papalis kwarta. Pero sa iyong ibuhat, naglaki magyapon siya. May kasinatihan siyang tangan sa pagputi. Nakita na ko sa duha na ako ka mga mata ang iyang gibuhat. Nagpahawak sa lalaki sa ibabaw pa sa mong kama. Sakit kaya mo niyata. Dili na ko matunag kasakit. Nainsulto ang akong pagkalalaki. Kiugaw-gawan lang akong pagkabana. Sa kaugalingon pa na akong panimay. Kauban pa yun sa akong sinalingan tao. Tinuod ka? Alex? Tugay kong nag-antos sa mong tabo. Dili bawas akong manahon ang ilang paglipay. Mao nga angay lang silang salutan. Sige, buhat mo kanila, Alex! Unsa kay maayong buhaton sa taong magbudhi, Jessa? Kung ikaw pa ka ang iyas kong tapit, unsa kay mong buhaton, ha? Makigbuwag ko. Gusto ka. Nakigbuwag ko nila naman. Ug nawa na siya sa kong kinabuhi ug sa naong sa kalibutan. Unsay bot mong ipasabot, Alex? Nga nawa siya sa naong sa kalibutan. Alex, tabag ako. Unsay gibuhat mo sa imong unang asawa? Dili na siya makapasakit pa sa panglalaki. Kay gipapahuway ko na siya. Kipatay mo ang imong asawa? Oh, Jessa. Huwag wa ka masinutis sa imong gibuhat. Sa gubat, kinala mo patay ka si mong kaway. Anong dili ka niya maunan? Silutan mo ang mga taong dautan aron dili ni makapasakit pa sa uban, Jessa. Ug sa gubat sa kinabuhi, kinanglan tunay may pilin nga buhay. Kasabot ka, Jessa. Ug mo na'y may tabo ni mo kung dili mapapasa kung utok ang paghawak na itong bomb ni mo. Ug ang sikreto, sikreto lang. Gipatay niya ang una niyang asawa. Ay, salamat nga nagpagabi ka din eh.
Ay, gimingaw man sab ko nimo, oy, dong Andrew. Ako sab, tiya. Sorry nga. Panagsalag ko pagkaduan mo din eh. Ay, okay ra na, okay ra. Ay, tuod, may lain kong nasarap nga balita bahin sa asawa ni Alex, Andrew. Unsa man na, tiya? Ay, sa dihang nasakpan ni Alex nga nagpudhi ang iyang asawa. Unang nawa ang iyang tao nga gipangabubuhuan niya. Unsa? Gituhuan sa uban nga milayas ni kay nahadlok ni Alex. Unya, katapos ang nakitaan si Lerma sa ilang bahay ni Alex, nag-away sila. Dayon na nilang bakasyon sa isla. Og wa na mabalik si Lerma. Mauna ang subay sa katabang kanhi nila ni Alex nga kung gipangutana gahapon. Ang isla nga, katapusan lang yato. Unsa po ng isla, tiya? Ay, ambot. Unsang isla, ha? Basta isla nga bakasyonanan ni Alex. Sige, tiya, wala ko na ko. Mabalik na ko sa syudad. Ay, sige. Ipangumusta na lang ko ni Tio Binoy nimo. Oh, tiya. Sige, salamat sa panihapon. Kinalamay baon ko kung saan isla hagi ko ni tiya. Nga bakasyonan na ni Alex. May buntag, tiyo Pinoy. Oy, Andrew, mulakaw na yun ko. Tiyo, gusto ko magisulti ka sa isla nga akong napalit. Unsa may akong istorya niya? Kung daan bang bubakasyon si Alex sa mong isla? O kano sa katapusan na yung pabakasyon sa isla? Sige, ako na ipangutan. Hisguti siya bahay ni Alex. Kung usa pa ilay makalihukan ni Alex kung maadto kinis maong isla. Matuman to. Ako na ibalang magsukit-sukit. Pero, may mo bang mangutan na do? Unsa na, tiyo? Nga nung nagpakisusi magkabahin sa kalihukan ni Alex maong isla. Kuan? May mo bang tubagon ko ni mo do? May atraso ka ba ni Alex? O si Alex andun ay atraso ni mo? Gusto lang ko limpyuhan ang mong isla, tiyo. Kung doon na may mga anomalya nga gibuhat si Alex sa mong isla. Sige, magpangutan na ako do. Sige, tiyo. Magkalakaw ka na. Ay, nakatuog na gyud si JR sa akong haming-haming. Ay, kapuyag haming. Uy, sir Andrew. Ay, hinayon lang na ako akong tingog, sir, ha? Niya na di ay ka, sir. Kamusta ang bata? Ay, ni ang maldito ay nakatuog na king mayo. Sir, mag-inasawa kong kinaiyaron, sir, ha? Pwede mangutan na kung diin kagikan? Doon na lang ko'y gado. Importante kayo. Okay. Carla, ayaw rin pagbalik ang Alex, ha? Ha? Pero, halo, sir, may bahad ba ko ni Jessa nga mabalik ko? Aron ako sing matabangan. Unsa? Mao na yung gisa adi Jessa? Oo, mauna. Kung nakabati magalit si Alex sa diya may bahad ko. Mao ba? Sir, pabalik ka lang kung kausa, sir. Uy, aron dili sa magduda si Alex na ako ba? Kita nga rin mahibong siya nga wala ko mabalik. Magduda na noon siya. Husto ka, pero nabalaka ko si mong buhaton. Sir, nahibaw ko na seryoso ka sa imong pagtabang ni Jessa. O, mausab ko. Seryoso sad ko. Busa, sir, sultihin na lang ko kung unsay imong plano. Okay. Mao ni ang plano. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!